nga mao si Hesus hangtod sa walay katapusan. Si Hesus dili gusto nga samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik, dili kita makaandam. Mangandam ta adlaw-adlaw alang na ng kasal sa pagbalik sa atong Ginoo. Sa Mateo 22:1-14, mao kini ang usa ka sambingay nga dunay mitabong kasal nga wala mag-ilis og bayo. Di ganito kaslunon giimbitar nato sa kasal. O gigapos og itsa sa gawas. Igsoon, mutambong kita nining dakong kasal. Ang bisting nga wala kapanganda mao nga atong batasan og kinayog atong pag-alagad. Andamo nato ni. Og sa Mateo 25:1-13 ang napulo ka ulay. Sa sinugdanan may lana ang ilang lamparahan. Nagpaabot kanu sa moabot ang pamanhunon. Dugay nga wala moabot. Busay son ilan ang ipalong ang ilang lamparahan. Ugon niya pagsinggit nga nanang pamanhunon, nagdagkot ang napulo ka mga ulay. Ilang dagkutan, igsoon, ang ilang mga lamparahan. 5 lang ang nisiga, kay ang lana wala man mahurot. Hapan ang 5 wala mo siga, kay ang iyang lana kutubra sa pagpaabot. Wala makalahutay. Igsoon mao kini ang atong dakong kabalaka. Kaya kung dili kita puno sa balang espiritu, di kita makalahutay sa pagpaabot nining pamanhunon. Puno nato ang atong kinabuhi sa balang espiritu. Kaya mag-usa na lang. Pagbalik sa atong Ginoo, wala di ay ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Busa niya ng takna kita makiguban. Nining dakong panon sa mga pangasaunon nga mga balaan ni Hesus. Nga magasunod na kita sa bagong relasyon, so to speak, kami niyon. Nga moadto na kita sa City of Jerusalem, kauban sa atong pamanhunon. Ugon niya ang mabalaan niya ng syudad. Musulod sila sa balaan na syudad, nga nanawag gikan sa langit nga gidala, mga kaigsunan, gikan sa langit nga iya sa Diyos. O kining balaan nga syudad mo ang bagong Jerusalem. Giandam na kini sama sa usa ka pangasaunon nga gibistihan alang sa iyang pamanhunon. Igsoon inigkanaog ni Hesus after 1,000 years. Ikanaog ang bagong syudad. Dito kita mga kaigsunan, mupuyo. Sa dili pa kita moadto sa bagong yuta, mga kaigsunan. Ang syudad sa mga katawan sa Diyos. Ang nakasulod nini mo ang pangasaunon o ang asawa. Sa pamanunon o bana nga misulod sa syudad. Mao ni ang katapusan nga paghulagway sa mga linuwas nga nagpabilin nga suod ang ilang relasyon ngadto ni Hesus og sa pagsulod nila nagapadayon ang kasuod hangtod sa walay katapusan. Og sa diyang natuan na kitadul na sa bagong langit o bagong yuta. Nakasulod na ta mga kaigsunan. Daghang mga kaikag nato ka ng mga excitement, mga curiosity. Daghang tag matingadaan. So asa kata mo focus nini. Tingali mga bata mo ingon at tukon yung mga mananak. Makigdula ko. Tingali anang panahon na igsuon ganahan ko mugunit og halas. Ambot wagin mawala ang phobia nako sa halas hangtod ron. Gusto na ko ma-overcome pero di gina ko. Makita ko halas di kong ganahan mo tanaw-naong. Tingali na ng panahon na makagunit na kong halas sa akong kinabuhi. Tingali ng panahon ako nag-ibakos-bakos mga kaigsunan. Labaw pa sa bakos ni Congressman Abante nga 35,000 pesos ang kantidad. Mga kaigsunan, tingali ang mo ingon, akong pangangahon ang baba sila yun, unsa kadagko ang mga ngipon. Daghantag mga prioridad.
nagkaklase-klase ang atong prioridad kung tuan na ta sa eternidad. Apan mga kaigsunan, usa nga atong matagamtaman mong gisaad sa daang tugon hangtod sa bagong tugon. Nga nagingon, gilamoy niya ang kamatayon sa tanang mga kapanahonan. O ang Ginoo nga Dios nagapahit sa ilang mga luha, sa ilang mga mata, ilang mga naong. O ilang pagapugnan ang mga pagbiyay-biyay sa mga katawan ng yuta. O ang Diyos mo'y nagsulti niini. Mawala ng kamatayon. Unya gi-review ni Apostol John, nagiun siya. Kaya ang kordero sa Diyos na kinatungan sa trono. Og siya mo nang atong magbalantay, magagiya ka nato ngadtos tuburan sa mga tuburan sa kinabuhi, sa tubig sa kinabuhi, o iyang pahiran ang atong mga mata sa mga luha sa mga mata. Pagabot datos, pinareg 21:4 nagingon, iyang pahiran ang atong mga luha. Gikan sa atong mga mata. Wala na'y kamatayon. Wala na'y mga kagulanan. Wala na'y paghilak. Wala na'y mga kasakit. Kaya ang unang mga butang ni Agin na. Iksong, muna ang atong honeymoon sa atong Ginoo. So to speak, gikasal na ta sa atong Ginoo. Busa, balik ta sa kining atong kaikag ba, curiosity, excitement. Unsa man ang gusto natong hatagag pagtagad dito sa bagong langit o bagong yuta, tingali lain-lain ta. Pero kung nagtuo, nakitang tanan gusto yun, mutanaw sa naong ni Jesus. Gusto kita mututo kaniya. Gusto kita maminaw sa iyang tingog mga kaigsunan na sa atong pag-alagad, literally wa ta makadungog. Na sa atong pag-alagad, literally wa ta makita siyang naong. Og siya mo'y kordero sa Ginoo. Sumala sa Juan 1:36. Ugon niya ang mga tumutuo ni Jesus, nagasunod kaniya sa bagong langit, bagong yuta. Pinadayag 4:14. Ugon niya moingon sila, nagingon ang pinadayag 14:4. Og sila misunod sa kordero, bisag asa siya muadto. Wow, mga kaigsunan. What is eternity? Kita musunod kita ni Jesus kung asa siya muadto. Si Jesus mo ang kordero. At the same time, siya mo ang magbalantay sa karnero. Siya mo yung magdala ka nato ngadto sa eternidad. Pinadayag 7:17 nagingon ang kordero. Kinsa na sa tubangan sa trono. Mo'y magabantay kanila. Magagiya sa mga dapit. Di ng tubig nagahatag og kinabuhi. Ang tawag mga kaigsunan ni Jesus. Gikan kaniya to hangtod karon mo. Nga muduo lang kita ngadto kaniya. Come. O kabarang espiritu may mag-auhag ka nato. Kung naamay, pipila ka nato nga naminaw karon. Ngayon gibati. Nga doon panahon siya nawala sa pag-alagad. Ngayon gibati nga doon panahon wala siya mayong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Pag-ampo igsoon nga balang espiritu. Mo'y muaghat kanimo karong takna nga paduulo na ka ngadto sa trono ni Jesus. Aron kita makabaton og paghinuson. Og sa diha nga moduol kita ni Jesus, makabaton kita og kalinaw kay bisag unsa nato ka makasala. Bugat nga sala nga atong nabuhat. Sa diha nga moduol kita ni Jesus, makabaton kita og kalinaw. Kalinaw tungod kay kita iyamang gipasaylo. Nagingon si Jesus sa Juan 6:37, bisag kinsa nga moani kanako, dili gyud nako siya igasalikway. Igsoon, bisag unsa kabuhat imong sala, muduol ka ni Jesus, di gyud kaniya balibaran. Ayaw lang ana, kay kinabuhi sama ra kini sa gabon.
mupakita og mahanaw. Paminawan ba lang espiritu nga nagasulti kanimo karon? Mga kaigsunan, kay siya mo'y magatabang ka nato. Ugon niya, di nato mapugnan. Sa diha nga kita gitabangan sa balang espiritu, nga mudol kang Ginoong di nato mapugnan. Moimbitar na pud ka, kita ngadto sa uban. Dool po mo ni Ginoong sama sa akong pagduol. Ang balang espiritu, og ang kaslunon nga mao kita. Magaingon, umari ka mo. Nagyon balang espiritu, umari ka mo. O kang tao nga nagkadungog magayon, umari ka mo. Bisag kinsa nga gihaw, umari ka mo. Bisag kinsa nga gusto magkadawat, nining gasa sa tubig sa kinibuhi walay katapusan, buhata ka ninyo, umari ka mo. Kita nga nakadungog na o bidawat kita sa awag sa Ginoo, pag-ingon niya, umari ka mo. Karon ato na po ning tahas, buhato na to. Mangimbitar po ta sa uban, umari ka mo, kauban ni Ginoong. Ang imbitasyon sa Diyos, libre, gasa, o kung atong dawaton ang imbitasyon, mahigugmag kita ngadto kaniya. Sa bugos natong kasing-kasing na o bugos natong kusog, dito mo yung 6:5. Ang katapusang, pulong ni Ginoong sa sinulat sa pinarayag na giyon. Si Ginoong mong saksi, may tungunin mga butanga. O siya mingon, oo, ako muanhi sa dili madugay. Ningon kita kaniya, ningon si Ginoong, come. O karon igso ningon po kita, Ginoo, muanhi na ka. O dayo si Ginoong, yes, I am coming soon. Muning atong gipaabot nga eternidad. I am coming soon. Dayon ang atong itubag mo, come, Lord Jesus. Ang sad sa atong Ginoo nagingon mo ani ako sa dili madugay. O ang atong itubag, o Ginoo, ayog langana ang imong pagbalik. Pinadayag 22:20. Sa adlaw sa atong pagkabanhaw, pagbalik sa atong Ginoo, nga mao ni ang atong gihandom. Ngawong ta moabot na sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa atong pagkabanhaw, matubag na gini. Abi na ito mga kaigsunan. Nga pag-iyon na ito, muanik ka Ginoo, abi na ito, natubag na. Abi man na ito, natulog na ta. Huwag man ta masayog, pinatakatuig. Sa lubnganan, mga kaigsunan, oh, gitubag sa Ginoo nga akong hangyo nga Ginoo, ayog dugaya, niya na yun. Wala na ito mahibuloy. Nga dugay na ta sa lubnganan nagpaabot, pero pag mata na ito, murag bag-o lang ta, mga kaigsunan, ni bakod sa kabuntagon. Busa, dili kita kapuyan sa pagpaabot ni Ginoo. Tipig ang gugma ngadto kaniya, nga kanunay buhi, o ang atong handom nga kita magkakita kaniya. Saligan nato ang gugma sa Dios. Kinahanglan makabaton kita ang pagtuo ngadto kaniya. Oh, magayon kita, Lord Jesus, please come. Umari ikaw, Ginoo. Si Ellen G. White siya sinulat na ngayon, kung gusto kita nga atong dawaton ang relihiyon sa ni Ginoo, basahon na itong Biblia. Kaya kung dili kita makasulod sa syudad sa Diyos. Kung ato lang higugmaan ng mga butang ni ining kinabuhia, o dili kita mahigugma sa mga butang sa langit, dili kini makapainteres ka na to ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang matingog sa mga malunda, musikal sa ilang alpa, dili kita matagbaw sa pagpaminaw. Di na ito masabtan unsa ang langit nun nga kaalam. Gusto na ito ang kinabuhi ni Ginoo mahingpit dinhi sa atong kasing-kasing nga kita magmatinumanon kaniya. Ang gugmaw ang pagpasaylo makapausab ka na to. Nan kita andam na nga makiguban sa manulunda didto sa langit sa eternidad.
Himo kini nga batasan nimo nga kanunay ninyong hisgutan ang mahitungod sa langit. Atong ingnon ang atong sinultian nga ang langit hilabihan katahom. Atong hisgutan ang kinabuhi nga walay katapusan. O magpadayon kita sa pagkinabuhi kauban sa aton Dios sa kanturan. Nan mga kaigsunan, malimta nato ang gagmay natong mga problema. Malimta nato ang atong mga balatian kung kanunay kita maghuna-huna may tungod sa langit o kinabuhi nga walay katapusan. The Faith I Live By, page 363. Morin kasaari na tayo igsoon sa atong pagsipong na gyud ato ng hagpaton. Mao kini ang kasiguruan nga sa diha nga atong gidawat si Hesus, makigsud kita, mamaligo ng atong relasyon, o kita iyan ng mga anak diha-diha. Diha-diha, na mo natang mga anak sa Diyos. Sunod, wala ta masayod unsa kamubo unsa kataas ang atong kinabuhi. Wala ta masayod ini. Wala ta masayod mga kaigsunan kung kano sa usab siya mobalik. Apan kung makaadto ta makaingunta, ang gihulagway sa mga propita, mga kaigsunan, kulang ang ilang paghulagway. Super kadaghan ang wa ma-describe. Aron kita makabaton og suod og malig-on nga relasyon kang Hesus. Himo nato ning adlaw-adlaw. Apan ako maging kanyo, dili masayon pagkirelasyon sa ato Ginoo adlaw-adlaw tungod kay daghang pong adlaw-adlaw nga makapasimang sa atong atensyon. Naay mga baratian, naay mga away-away, naay mga kakulangon, naay kapobrehon. Kini mo'y makadisrupt, makapasimang sa atong nauna, inay nga kita maka-establisar sa adlaw-adlaw nga relasyon sa atong Ginoo. Kaya ang tao igsoon, ang tanang kabalaka ang karon. Ang karon. Dili ang tanan makapalit og maayong pagkaon. Mao ni ang dili pa nagka pantay-pantay ning kalibutan. Dili ang tanan makapkaon og lamian nga pagkaon. Dili ang tanan namatay tungod kay ang sakit ikamatay. Apadaghang nangamatay tungod kay walay kwarta nga ikapatambal. Kini usahay mo'y makasimang sa atong nauna. Panigsoon, bisang ni ata nagatubang sa mga problema di nato kalimtan. Mga ugma, unahan ni ining atong kapanahunan. Dunay mga butang nga di nato masabtan unsa katahom ang giandam sa atong Ginoo. Ug ang labing kulbahinang mga kaigsunan. Ang mga butang nga wala kay hulagway sa barang kasulatan. Dito sa bang langit ug bagong yuta. Apan ang dakong pribilehiyo mao nga kita kauban ng Hesus naong ug naong mao kini ang pinakatahom nga hitabo sa eternidad. Nga wala ay kahulagway unsa ka na nga pagbati. Wala yoy mga profita nga nakahulagway unsa ka nindot nga makakita kita sa naong ni Hesus makadungog siyang tingog. Busa kini mga kasakit nga niya karon nagahasol ka nato. Magagmay ra kini nga mga butang kung ikumparar nato. Sige Hesus nga atong makitaan. Kordero sa Dios og magbalantay sa mga karnero. Mo na kini ang kinabuhi sa wala na'y katapusan. Magkinabuhi na kita, wala na'y katapusan. Hangtod sa kanturan, wala'y katapusan. Moritas practical application. Ang pagganin ni Hesus, adunay lamay hulagway nga nindot kay nga pagkahulagway. Mo ang kasal. Kita mo ikaslunon, si Hesus mapamanhanon. Busa ang ato bakwa diha mo, wala ta masayod kano sa mo balik ang pamanhunon. Kinahanglan magandam ta sa atong bisti. Kinahanglan magandam ta sa atong lamparahan. Kinahanglan magandam ta sa atong kaputli. Atong
pingan ang katahom sa atong pagkakristohanon nga walay buling ug mancha. Kinahanglan dili na ta manguyab sa kalibutan mga kaigsoon. Nganuman, pangasauno na kita. Busa kining sampingay o kanamang panultiun na kita gikasal kauban ni Jesus. Kaya ang kami niyon bag-o kana nga relasyon. Sa pangasaunon o pamanhunon. Diha ang kalipay mga kaigsunan. Sa honeymoon mga kaigsunan. O ako bunginon, eternity is always a honeymoon with Jesus. Busa bagong kinabuhi sa naminyo, the groom and the bride, mo na bagong kinabuhi. Di nakaslon kundi minyo na gyud. Mo kini ang kinabuhi nga walay pagkatapos. Bagong kinabuhi nga walay kasakit, walay mga luha ug walay kamatayon. Sa pagtapos, nakakita gyud kog maayo gyud nga graphic. Sa usa ka batan-on nga nagbaba ning kargamento unsa ka bugat. Kanalang da nga picture mga kaigsunan. Bisagwa pa ng teksto sa ibabaw. Dahil si Jesus nagagunit sa maong karga. Igsoon, nining kalibutan na, dili ang kabugat o kagaan sa atong mga problema. Akong balikon, nining kalibutan na dili kagaan o kabugat sa problema nga mao'y problema. Kung dili, magaan man ka na mabugat, ato bang gitugyan ngadto ni Jesus. Ato bang gihatag ang atong gipanglukdog, gipangbabag, gipagpasan nga kargamento sa mga kagulanang kasakit ug sala ng kalibutan. Sige Jesus andam, mahimong magaan, og nagingon dinhi ako tapuson Roma 8:18. Kining mga pagsulay karon, dili ni magpadayon hangtod sa kangturan. Kaya ang Diyos, iyang usbon ang mga kasakit ngadto sa dunay mga katuyuan ug ang mga panglimbasog ngadto sa mga pagpamatuod. Roma 8:18. Igsoon, unsa ang imong problema karon? Balatian, itugyan ni Jesus. Unsa ang problema nimo karon? Kakabos, itugyan ni Jesus. Unsa imong problema karon? Relasyon sa kaminyon, itugyan ni Jesus. Unsa imong problema karon? Relasyon sa mga anak, relasyon sa ginikanan, itugyan ngadto ni Jesus. Unsa imong problema karon? Naluya ka sa pagalagad? Nang limbasog ka pandi ka makabalik sa pagalagad? Igsoon, imbitahan bala ni Espiritu. Dasigon ka niya. Ug sa dayang madasig kita, sige Jesus, mupasan sa atong mga lulan, mupasan sa atong mga problema. Magapanaling ang Diyos kanato, magampo kita sa pagtapos. Ginoo, salamat sa eternidad. Dili na mo ikahulagway unsa kanindot ang among pagabation. Nga naong ug naong ako kami magkakita da kanimo. Tawangi kami sa pagpangandam sa among biste sa pagkamatarong. Biste sa kasal, so to speak. Nga di kini mabulingan. Tabangi kami nga among lamparahan. Mapuno sa balang espiritu aron di kini mo out ug mapalong. O Diyos, guniti kami. Kay gusto kami makaadto sa eternidad. Naong ug naong makikita kami kanimo hangtod sa kangturan, hangtod sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.